ng kanayunan, tinig ng bayan. Laing duha ka mga aktibong miyembro sa Rebel ng New People's Army kun NBA ang mitahan sa kabulisan bit-bit ang lain-laing mga armas sa gila ni Pulis Brigadier General Romeo Karamat Jr., Regional Director sa Pulis Regional Office 13 ang mga mitahan nga sila alias Tigtig, 25 anyos, kansa tulo ka tuig ng anaas kalihukan ubos sa Squad 1 sandatahang unit pang propaganda Kingdom Guerrilla Front 4A North Central Mindanao Regional Committee o residente sa Nasipit Agusan del Norte o si alias Erwin 45 anyos sa kinsa kanhing miyembro sa Milisya ng Bayan na NPA Barrio SYP Kingdom ubos sa Guerrilla Front 4A o residente sa Carmen Agusan del Norte mi surrender niini ang mga misurrender ang mga personahe sa misurrender kining mga nasambit nga na sa mga tinunan sa 1st Agusan del Norte Provincial Mobile Force Company sa Agusan del Norte Provincial Intelligence Unit sa Barangay Camago nga Nasipit Agusan del Norte diin gitugyan na niini ang usa ka .45 nga kalibre nga pistola nga adunay unod nga mga bala o ingon man kining homemade shotgun nga puno usaba sa bala madumdumang subsob ang paningkamot sa mga otoridad alang sa kanhing rebelde nga maka-avail sa beneficyo ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP sa kasamtangang administrasyon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:32 ang atong oras samtang atong lakbitan ang Pipalma. Okay, unya at sa atong pagpadayon. Samtang atong lakbitan una ang probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Matay nga nakaplagan ang usa ka binata diha nga na-slide kuno gini o ga nalunod sa falls sa dito sa lalawigan sa Maguindanao. Giila ang biktima nga si Muhammad Datu Manong 20 anyos o residente sa Kampo Muslim, Barangay Bagua 1 sa Cotabato City. Sigon sa report sa Barira PNP nga malinaon pa nga nagbanding ang biktima og ang pamilya niini dito sa Bubulutua Falls sa Barangay Nabalawag Barreta sa Maguindanao na sobra matod pa nga gikalipay sa mga sakop sa pamilya ang paglaag dito nga dapita og nag selfie pa og nagkuha pag ubang mga istilo sa pagpamicture dihang wa na nila makiti ang biktima o gipangita na kini sa iyang pamilya dihang wa na kini kinabuhi na kita dito gilid sa falls posibleng na slide matod pa ang biktima o naigo ang iyang ulo hinungdan sa pagkalunod niini painumdum sa LGU Barrira nga alang sa mga gusto nga mo biyahe o mo bisita dito sa falls nga magbantay o dili gayod magkumpiyansa. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:34, samtang sa laing tudling sa atong balitang provincial karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gika na sa may Davao Region, gipasalig garon sa Southern Philippines Medical Center nga mamahimo sumala pa sila nga makamanage na o kaso sa Delta variant. O gani, mamahimo na nila nga makaabli o maka-expand o bed capacity. Kana ang gibutyag ni Dr. Ricardo Audan, ang OIC Medical Center Chief sa SPMC. Human nga midagsa mga pasyente sa SPMC nga naghulat nga ma-admit. Gipasabot niini nga una nasab nga nakasinati ang SPMC og pagdagsang sa mga pasyente ingon man na pagsaka sa kaso sa COVID-19 ni atong Oktubre og Nobyembre sa milabay nga tuig aron na sumapa masolusyonan ang pagdagok sa mga pasyente sa ER. Una nang giablihan sa SPMC ang 44-bed modular hospital nga nahimutang sa compound sa SPMC samtang gipailawom sa Institute of Psychiatric Behavioral Medicine o Davao Mental Hospital ang renovation aron nga makater ang uban pang COVID-19 patients nga gikinahanglang ma-admit nganha sa ilang bay tambalanan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:35 ang atong oras samtang taho gikan gihapon sa may Davao Region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Miubos na matod bakaron ang African Swine Fever kon ASF dito sa Davao Region. Una nang gibutyag ni Livestock Coordinator Dr. Carl Lawrence Pineda sa Department of Agriculture Regional Office 11 nga
Oh, ni adto nga milabay nga duruha ka semana nga adunay duruha ka kaso nga na-detect dito sa rehiyon. Gilang kuban ang napating nga kaso sa mga probinsya sa Davao Oriental o Davao del Sur. Din adunay gipahigayon karon nga monitoring o surveillance kalakip na ang environmental swabbing. Sa ulahing datos sa nasa 236 ka barangay sa rehiyon ang naepektuhan sa outbreak samtang miabot usab. Sa 49,315 ka mga baboy ang gipailawon sa kaling nga gipanag-iyahan sa 10,664 ka mga mag-uma. Kahinumduman nga sa Davao Occidental din nagsugod ang pandemya. Sa unang quarter sa 2020 nga adunay pinakadaghang baboy ang gipailawon sa kaling nga anaa sa 23,483. Gikan sa 5,669 ka mga mag-uma. Gitataw sab ni Pineda nga ang gobyerno nakapanghatag na usab og kinatibuk ang 172.5 million isip indemnification alang sa gipamatay nga baboy samtang lain pa ang 12.89 million pesos nga na-release sa ikaduha o ikatulong simana karong buwan sa Setyembre. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras samtang dugang pangtudling sa atong mga taho karong takna gikan na sa may o gikan na dito sa may probinsya sa Davao del Sur. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gikan sa may Davao del Sur, tulo ka tawo matod pa ang nadatugana sa pagkalusno sa tulay sa Power Tres de Mayo sa Digos City. Sa impormasyon nga gisaysay ni Sheila May Haiktin, nga residente sa Tres de Mayo, Digos City, nga ang nahugnong tulay ang gituhoang gidemolish tungod sa kakaraan ini. Sa gipadangat ni ini nga video, makitaan nga ang tapad sa nahugnong tulay. Ang bagong construct nga tulay ang maoy giagian karon sa mga sakyanan. Gibutyag ni Haiktin nga nakitaan niya nga gisakay sa sakyanan ang mga biktima aron dalhon sa bay tambalanan. Ang tulo ka biktima ang trabahante matod pa sa ginakonstruct nga bagong tulay o day off duty dihang nahitabo ang insidente. Dugang sa iyang pamahayag niini nga dili siya sigurado sa kahimtang sa mga nasampit human nga gida sa ospital. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 na ang atong oras. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong taho gikan na ditong dapita sa may P. Palma. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dugang tudling gikan sa may P. Palma dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Taho gikan sa may Midsayaba North Cotabato gibida karon sa Department of Agriculture ang hybrid rice gikan usaba sa field rice nga ginadumalaan sa gobyerno. Suma pa ang maong proyekto ang gihatagag igong duot sa Department of Agriculture aron nga mahatag ang development nganha usaba sa mga mag-uuma. Masa mo taasa matod pa sa larangan sa agrikultura ang nasampit nga teknolohiya o unang mo benepisyo niini ang mga taga-probinsya sa Cotabato nga pwede nang mahatag nga na kanila ang lain-lain klase sa hybrid rice nga gibida sa field rice dito sa nasampit nga munisipyo kana sa gihimo nga farm walk activity sa field rice sa Midsayap. Laki ba sa mga hybrid rice varieties ang gibida mao ang PHB79 na Bigante, Habilis, SL8H, SL12H, SL19H, Hyvar, US88, TH82, Batare, Lungpin 534, Lungpin 2096, Mestizo 20, Kimbi o NSICRC 222 nga maoy na inbreed sa lain-lain mga rice variety. Tumong sa aktibidad nga mapakita nga na sa mga mag-uma ang performance sa lain-lain klase sa hybrid rice nga haum nganha sa klima o kondisyon sa probinsya sa Cotabato. Nanguna sa aktibidad ang Department of Agriculture Regional Office 12 nga gitambungan usab sa mga mag-uma, irrigators association sa hybrid private companies o mga bisita gikan sa lain-lain pang ahensya sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41, kaduang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan,
tinig ng bayan. Sa atong nga pagbalik, mga balitang lokal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini, kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwan ng sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata, maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras sa Pilipinas, alas 5.43 na sa buntag. Karon atong siron ang presyo sa mga nagunang palaliton din na sa may mega market. Ana sa linya, si Tinig 7, Grace Bagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. May buntag sa karon atong siron ang presyo sa karne dinhi sa Kidapawan City Public Market kung asa ang buong manok nasa 160 pesos ang kilo. Ang cutting snail ni nasa 180 pesos ang kilo. Ang native nga manok, ang buo niini nasa 285 pesos ang kilo. Ang karne na po sa kanding nasa angunod nasa 350 pesos ang kilo. Ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo. Ang papait nasa 150 pesos ang kilo. Ang presyo sa karneng baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lumo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs or bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ang ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait or panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang maskara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo. Ang baboy, ang presyo sa karneng baboy, ang boneless nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod nga ay bukog nasa 240 pesos ang kilo, ang tiil or maskara o bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinai nasa 50 pesos ang kilo, ang bungo per kilo nasa 80 pesos ang kilo. Mao kani ang presyo sa mga karne dinhi sa Kidapawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapot yung batihon ka ng makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong una-una. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7
Joy FM. Ora sa Pilipinas, 46 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag gamabaray ng nagapaminaw ngani sa inyong tulumanon ang tinig ng bayan sa Joy FM. Ginabawan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karong takna atong suwayang makauban ang ex-officio member sa sangguniang panlungsod sa Ginabawan ang atong ABC president si Mama Osia Sir Morgan Melodias. Aron atong siron kun kumusta ang kahimtang usaba sa barangay level kalambigit nining pag-respond niining COVID-19 na pandemic nga medyo taas-taas na karon dinis dakbayan sa Ginabawan. Atong suwayang makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag, live tang ang programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Ginabawan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Okay, wani sulod si sir. Ato lang balikan. Atong gamiton ang pika sa linya alang kang Sir Melodias. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Atong siron karon ang nanahimong respond usab no sa barangay level kay nasayod kita ang IATF aduna may mga paningkamot kalambigit nini ug kumusta usab sa barangay level aduna pabay kakuhaan og pondo kining atong mga barangay LGU alang sa pagresponde sa COVID-19. Hello sir, maayong buntag, live tang ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Ginapawan. Mayong buntag, sir. Opo, mayong buntag. Nga na kanimo ABC President Sir Morgan Melodias. Sir, atol sa inyong pagpulong usaba, uban ang tanang mga barangay captains in Ginabawan. Sir, kumusta ang response nila sa level usaba sa barangay? Kaya pa ba ang kaso sa COVID-19? Hilabinas, pipila ka mga barangay nga medyo taas-taas na ang kaso. So far, sir, labi na gid sa ato sa poblasyon, medyo taas-taas na gid kayo. Sunod po diri ang Sudapin, Lanao. But with the support of the city government, as so far, kaya pa man, sir. Mm-hmm. And kumusta ang level sa isolations nila, sir? Katong mga gikinahanglan isolation facility nila, andam ba, sir? Puno na ba? O kumusta ang sitwasyon, usab, sir? Sa isolation na to, sir, so far, kuan pa man, sir, manage pa man kayo kung nasa ito ang kuan ni Doc Amir. Mm-hmm. And sa level sa barangay, sir, ang barangay level ba ang nag-maintain ining mga isolation facilities, sir? O kanang mga gikinahanglan pang mga repairs o kung gikinahanglan magdugang o mga isolations, barangay level ba ang nag-facilitate ni ini or ang IATF mismo? Sa karon, sir, as per instructed sa atong Halandong Mayor, at this time, nag-barangayan mi ni Consular Galen Lunsaga. Mm-hmm. To situate the facility sa ato ang quarantine area para ma-check up po kung unsa tong pwede po di-augment sa city government labi na gyud sa in preparing sa ato ang quarantine kay so far nag-increase ang ato ang COVID manggod sa Kidapawan. Mm-hmm. And sa level din sa tawag rin operation sa mga kining din sa mga barangay level ng mga isolations nila napa ba kining ang barangay level, aduna ba yung mga pondo usab nga gina-augment alang sa, syempre, basin aduna yung mga barangay nga naghahatag bag libreng pagkaon nga sa mga na-isolate, sir? Sa barangay Manungol, sir, naghahatag yun ni Ana 5 kilos rice, mm-hmm. kung positive yun, and then napon na yung canned goods. Mm-hmm. Sa ubang barangay siguro, sir, naagyapon, dili ilang kung kasyon kay separate manggod among kuan sa barangay. Mm-hmm. But then ang city, sir, and the DSWD naagya po yung augmentation bahay ni Ana. Mm-hmm. Kini bang calamity fund gikan sa barangay, sir, magamit ba ni alang sa COVID-19 response, sir? Sa level usab ninyo din sa barangay din particular sa imong barangay, sir? So far karon, sir, last year na nagamit din namo ang pundo, but karon nga year siguro pag magdayon ining increase sa pag taas ato ang cases, siguro gamiton na gid po, sir. Mm-hmm. And ang uban, at least pwedeng ma-utilize, sir. Siyempre, calamity man ng COVID-19, ano? Oh, yes po. Mm-hmm. And atol sa inyong pagbisita, sir, kumusta ang isolation facilities? Unsa ba mga dagway ining usual ng mga isolation facilities? Mga tents lang ba ni? Or at least kadong ala cubicle ng mga naka-plywood bitaw ang ilahang divisions? So far, sir, gihangyo sa itong Halandong Mayor ang ato kuat kaning school, elementary school, katong na yung mga CR para temporary dito nato sila ma-isolate po. Mm-hmm.
And atol sa inyong pagbisita sa mga barangay, sir, asa usual nakalocate ginang isolation facilities nila sa mo? Sa kanil sa eskwilahan, sir. Oh? And then, naputay sa gym, barangay gym. Mm-hmm. So, gina-check up po sa ito ang IUTF kung unsa po yung mga kulang para panpon maka-augment po ang city government. Mm-hmm. And during sa inyong mga meetings together sa uban pang mga barangay chairman, unsay sagad problema, sir, nga ilang gina-raise din sa inyong level, particular pa sa pagsangka nini o pagsaka nini nga na sa IUTF? Isa gina, sir, ang problema is ay kaning ano, sir, kaning in response sa kani pagkuha bitaw sa to ang mga pasyente. Okay. Usay madilig yun kay sa kadaghan bitaw murag kulang yun atong tao atong peso, sir. Mm-hmm. At least nadugangan man ang ilang vehicle, sir, no, pero ambulance man gyud ang gakuha gud dinha sa barangay. Pero at least katong tawag ta ini katong centralized nga pagtawag gikan sa barangay paingon dinha sa IATF, maayos man ang dagan, sir. So far, in response, okay man, sir. Okay mm-hmm. man. Kulang lang sa bihikulo? Yes po. Oo. So, sir, gusto po namong kumustaon karon. Aduna pipila ka mga barangay karon, sir, ang medyo taas-taas ang kaso. And may mga areas ba nga gipailawom sa granular, nagpailawom o granular lockdown din na sila mga ginsakpan? So far, sir, wala pa man. Ang number one yun na to, sir, is ang poblasyon. Kadwa, Sudapin. Ikatulo diri Lanao, sir, and Nuangan, Singaw. Mm-hmm. And yeah, nagsunod na po na ang Manungol. Taas-taas na ang kisi sa Manungol, sir. Dusi na. Oo. Confirmed na, sir. And asa ni karon, sir? Nasa hospital facility or dinha lang sa naka-isolate lang tungod kay asymptomatic? Ang uban ani, sir, is admitted and ang uban naka-isolate lang po kay wala may kwan, wala man sila okay man katulang mm-hmm. nagpositive sa PCR test. Mm-hmm. And in response dito sa tawag tani katong problema nga gisang at karon sa mga barangay chairman regarding nining pag-respond o regarding nining pag-pick up nga na sa mga pasyenteng ilang nga ma-report, aduna ba mo at least formal nga recommendations letters nga gipasangat nga na sa ETF, sir, o kumusta ang respond niini, sir, sa atong LGU? Karon, sir, mag-meet up mi sa ETF meeting, siguro ipaabot na ko ang problema. In response, labi na yun na yung usay sa delaying sa pagkuha po sa itong mga positive patient. Katulad, sir, ang isa kang reason dahil sa kulang ato ang mga rescue sa pagkuha sa itong pasyente, sir. Oo. Gikan kang 5588, sir. Usa sa iyang mga nakita kuno nga problema is ang dili kuno pagpangdakop sa barangay level sa mga violators kay ang manglaag gani sa mga tindahan wala man gani naga face mask. Mug face mask lang sila pag naana ang pulis magrobing. Sa level sa barangay, sir, nahisgutan ba ninyo, sir, regarding ini? Amagi na, sir, maski kami lagi na mong pasensya na yun. Isang yun itong mga nabi na rin yung mga kapatanungan pag-ahay wala yung mas so nagkanagan yung natikitan, sir. Okay, at least ang barangay level, sir, nagapanikit. Nagapanikit ya po, sir. Okay, yeah. Pero kanang mga concert kining mga tapok-tapok birthday parties o kining naay mga okasyon, aminado ba ang barangay level particular sa imuhang level din, ha, sir, nga naagihapoy nung ani nga kahitabo din sa mga barangay? Ay, di gina mapungkan, sir. Pero ang ating nga sila, sir, is pamilya-pamilya na lang. Wala na yung outsider tungkol kay prevention po na to ang kwan. Wapil po birthday COVID. Pero required bang mananghid sila daan, sir, kung adunay celebration din sa ilahang panimay? So far, sir, especially sa Manungol, nag-coordinate po sila sa ato sa barangay. Oo, bawal una tong taga-gawas probinsya nga magbita sila sa ilang mga kabanay gikag Davao, hilabi na katong mga tag-as ng mga ihap sa COVID-19 karong mga taknaa. Yes po, sir. Oo. So, sir, karon, sir, imong apila nga na sa mga ginsakpan karon sa Dakbayan, isip syempre ABC President and as a barangay chairman din sa ato ang barangay sa Manungol. Ako misahe lang labi na gyud sa 40 barangay, especially sa labi na gyud sa diri sa istasyon, no? Akong hangyo is number one, disiplina lang yun.
And then ang pagpalo sa atong health protocol, labi na gyud ang pagsuot og mask, sanitize, and iwas sa mga tapok-tapok. And labi na gyud sir kaning proper kwan gyud sa disposal sa atong mga masses. Mm-hmm. Labi na gyud sa pag-uli sa balay. Kailangan ang for example para sa kuha is nakabit kung kanina nga pang inside ang outside dibili na sa gawas kay takabalo sir nga ka yung napuday sa to ang sugar mo na ko mira na ko gina user nga at least na survive patahan to dyan kay yun especially para sa kuha expose po kayo sa tao so loy po natong pamilya. So nana lang siguro disiplina ng the best and sanitize yun. Daghan kaayong salamat ABC President Morgan Melodias. May muntang ngana kanimo sir. Salamat sir sa panahon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nga nadunggan ang ABC President Dinis Dakbayan sa ginabahan sa usa sa mga gilabay nilang punto didto atol sa ilang meeting mauusab ang kining siguro kanang dagan sa oras no sa pag-respond sa atong bihikulo gikan na sa atong seso paingon nga na sa ilang mga gika-report nga mga angay i-pick up nga mga pasyente din na sa ilang barangay but of course aduna na i-solusyon gihapon mao na angay paghisgutan kuno nila nga na sa pagsaka niya niini nga na sa IATF level alas 5:57 ang atong oras tinig ng bayan tinig ng bayan alang sa mga taga-barangay ha minus-minus una kita gatabok-tapok ay mao na iuna nga mga hinungdan nganong taas karon ang COVID particular dinis Dakbayan sa Ginabawan tinig ng samtang sa laing bahin nagpalugwa karong painumdum ang Cotabato Electric Cooperative kon Cotelco nga na sa mga individual nga adunay ipatigayon nga mga aktibidad duol nga na sa mga kable sa kuryente nga i-report una o mag tawag tayo ni mag-coordinate una nga na sa ilang buhatan hilabi na kung backbone line ang gikalambigitan na niini o kanang main line ba sa kuryente kiniaron kuno nga malikayan ang posibleng mga aksidente kana suma ni Cotelco General Manager Engineer Godofredo Homes gipalugwa ni Homes ang maong pamahayag human usab ang nahitabo nga pagkakuryente nining duha ka tawo no din usa nini ang namatay atol sa ilang pag-install nining signage dinha sa May Quezon Boulevard ning Dakbayan sa Ginabawan ni adtong adlaw nga Biyernes ang nabugtuan sa kinabuhi mao si Uyara Zabala Berangel residente kini sa Talumo Davao City samtang naangol usab og na kuryente apan at least anaas by tambalanan karon si John Ray Datuon 31 anyos kini nga taga Tulunan na Cotabato usa kini ka contractual workers kini sa usa ka signage company nga magtapatapot unta dinha sa may building no along Quezon Boulevard dihang na igo nini ang live wire sa Cotabato Electric Cooperative. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras alas 5:59 na sa buntaga samtang giya sugda na karon dinis Dakbayan sa Kinabawan ha ang pagpanaog og dugang mga o pagnaog nining mga bakti no alang sa mga areas nga naapektuhan sa African swine fever kini ang mga sentinel pigs ang gihatag nga na sa mga hog raisers sa dinha sa mga barangay nga hilabihang naapektuhan nining ASF alang sa experimentation na process nga kuno galing makasurvive kuno kini nga maong mga bakti no kini maong mga baboy nga gikanaog dinha sa mga barangay diha na makasulti ang DA uban ang mga veterinarian experts nga wa nay kagaw wa nay ASF dinha sa nasampit nga dapit so ang mamahimong resulta kuno niini ilang ipatigayon og pagarantaw na tulo ka buwan na gikan karon tinig ng bayan tinig ng bayan samtang giturn over na sa Department of Agriculture ha og sa Kinabawan City Government ang 6 million peso nga rice processing center nga naimbutang din na sa may barangay San Isidro, Kidapawan City. Ang maong rice processing center, ang formal nga giablihan ni atong nga adlaw nga Sabado uban si Mayor Joseph Evangelista o mga tinunan sa barangay council o mga grupo sa farmers o mga tinunan sa Farmers Association. Ang maong pasilidad ang gilaumang muhataga benepisyo nga na sa dulaan 400 ka mga mag-uuma dito nga dapita sa barangay San Isidro og mga sikbit nining mga barangay lakip na nini ang Gayola Santo Niño ingon man din sa may Katipunan og sa may
dito nga dapita sa may sikbit nga barangay sa may Matalam North sa Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wa na kita igong oras, imuto alas 6 na. Wa na kita igong oras, mosunod na si Kaubang Loy Rosario. Oo. Kinsa ba maglingkod karong mosunod na to? Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Si Kaubang Romy Ilus pa ang inyong makauban karong buntaga, no? Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok atong partner nga ri sa Kaubang Grace. Manamilid kanyo og magaingon. Higala ang nagpakabarang katawhan may mataog dalungan sa malambuon nga kadilingban. Maing buntag kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingon nimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan nga nagapadede. Maunang ingon ako nimo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy, malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kitapawan City, 105.7. Isayos ang ating mga orasan, 3 minuto na po makalipas ang alas 6. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Karomi Eluspa. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayang buntag Kinapawan City, mayang buntag North Cotabato, Tibuok South Central Mindanao. Adlaw kita nga Lunes sa Pizza Size sa bulan sa... Masang bulanan na ron, Setyembre. Sus, nagsugod na bre. Mga katinig, sa ngala ni Caloy Rosario, ang inyong regular nga host, kasamtangan yung makauban na kinyong higala si Karomi Ilusfa. O mga katinig, welcome ning atong primetime edition sa atong programang Tinig ng Bayan. Mga katinig dahil kay mga panghitabo, itong niyaging simana o karong weekend do, o paningkamutan na itong mahisgutan ng pipilani ini. Apan usa niya na mga katinig ang... Ato sa nga duwan nga kining update sa COVID-19 mga katinig kay murag nga padayon nga nagasaka
no, sa tibuok Pilipinas ang numero sa mga nagpositibo sa COVID. Apandali sa ito ang rehiyon, mga katinig. As of alas 6 kagabi, adunay 379 ka mga bag-o nga confirm ng mga kaso sa COVID.